Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo suma ni San Marcos. Unya si Jesus at ang iyang mga tinunan miadto sa mga balangay sa Cesarea Filipo. Ug samtang naglakaw siya, iyang gipangutana sila. Kitsa man kuno ako suma sa mga tao? Mitupag sila, ikaw kuno si Juan Magbubunyag o si Elias. Ug ang uban nagtuo nga ikaw ang propeta. Apan kamo unsa ba inyo ikasulti ba hinako ng utana sa Jesus kanila? Ug mitubag si Pedro, ikaw mao ang Mesiyas. Unya gididan sila ni Jesus sa pagpanugilon kang bisan kinsa bahin kaniya sa dili pagpanugilon. Unya gisugwinlan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao o isalikway sa mga punuan, sa mga pari, sa mga Hudiyo, ingon man sa mga kadagkuan sa balaod. Patyon siya, apan si katuka adlaw, mabanhaw siya. Gisulti niya kini sa iyang mga tinunan sa way lipod-lipod. Tungod ni ini, gipahilayo siya ni Pedro sa uban o gipadlong. Apan miliso si Jesus o mitanaw siya mga tinunan. Unya gibadlong niya si Pedro sa pag-ingon. Pahawa Satanas, ang imong hunahuna, hunahuna sa tao, dili sa Diyos. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Sa atong Ebanghelyo karon, daghan ang pagtulunan na atong mapuupo mga igsuon. Duha ka supwahi o opposites ang maingunta. Sama gud kang Pedro, pananglit. Siya ang miilang nga si Jesus ang Mesiyas, apan siya rausab ang mibadlong kang Jesus na kinahanglan dili siya sakiton. Ang ikaduhang supwahi o opposites mao ang pag-ila ni Jesus sa iyang kaugalingon na Mesiyas, apan sakiton unsa siya sa ug ilansang sa krus. Sa laktod ng pagkasulti, ani adi ay, anaa ba di ay Mesiyas o manluluwas nga musinati og tumang kasakit? Sama sa gituhuan ni Pedro ni Adto, kinahanglan ang Mesiyas dili sakiton. Si Pedro usab, isog siya nga miila kang Kristo nga Mesiyas. Apan siya rausap ang mitintal kang Jesus sa dili pag-ako sa kasakitan sa krus. Sa laong na pagsusi, mga igsuot, kinahanglan di ay nga ang Mesiyas musinati o tumang pagsakit suma sa giagian na ni Jesus. Sa laing bahin, sa iyang pagka-Pedro, na sinati niya ang grasya sa Diyos o ang iyang pagkahuyang isip tao. Maingon nato nga ang Ginoong Jesus mi progress sa iyang pagkasabot sa iyang kaugalingon samtang si Pedro mi kunhod. Si Jesus mi progress kay midawat man siya nga Mesiyas siya nga kinahanglan sakiton hangtod ilansang siya sa krus mamatay. Apan si Pedro mi ila kang Jesus nga Mesiyas apan kinahanglan dili sakiton. Mga igsuon, ining bahina, ikaw ug ako, mga gagmay nga Mesiyas ug laing Pedro says, ako isip gamay nga Mesiyas, pinaagi sa akong kaakuhan, isip madre. Kaluha sa akong kaakuhan ang kasakit. Dili gyud mawa ang kasakit samtang buhi pa kita dinhi sa kalibutan. Kun mulahutay ako, mausab kini ang akong korona ug madamlan, mahimayaong korona. May pagka-Pedro sab ko, may panahon na isog sa akong pagtuo sa Diyos ug panahon usab na madudahon sa Ginoo. Huyang
maigsuon matiguang man o bata, kitang tanan adunay mga kaakuhan sa kinabuhi. Single ka man, o minyo ba hinuon, aduna kay kaakuhan sa kinabuhi. Ug kanang kaakuhan, kalambigit ni ana ang kasakit. Sama sa atong Ginoo. Hinaog paunta na sama kang Jesus, magpabilin kitang matinud-anon, taliwa sa daghang tentasyon. Himul nato ang Ginoo nga atong panig-ingnan, samtang nabuhi pa kita din sa kalibutan. Hinaog paunta.